RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw siyang kaagi ka doon? Mo kining usa ka lakin-on nga taga Purok Magazine Barangay Bago, Don Salvador Benedicto, Negros Occidental. Ang atong matatampo, nagdasingan nga, Jonsky. I love you, Angel Rose. Jonsky, Mo ni tinuod nga, ganahan gid kay ko nimo, Jill. May chance ba ko nimo, Jill? kuan, lain nasad, uy. Parehas mo tanga babae, uy. Babae bitaw ko. Nya, laki man akong kasing-kasing. Sige na, Jill. Sugdan ako. Oo, sa minag imo na ako, Jonsky. Tinudanay, gid na. Ayasan ang pagkasultiha, uy. Muyab ka ko nimo kung binuang lang ni ako diyan nimo. Sige na. Tuoy taon ka na ako, Jill. Sugdan ako. Sige na lang, uy. Oo na, ako na kang gisugot. Yes! Gisugot na gid ko nimo, Jill. Thank you, Jill. Mo ba, Bart? Ikaw yan ka? Oh, part. Gisugot ako, Angel. Yaya ni mo part ay. Nakauyab naman ka. Oh, good. Anak naman gina ang life part. Timingan lang ba nga gisugot sa kong Angel Rose. Sige, Bart. Good luck sa inyong relasyon. Malipayon ka ba? Uban ako, Angel Rose. Okay raman, Jons. Wa ko magmahi nga, nagkauyab na kay. Pinanggaman ko nimo. Salamat, Jill. Basta baya ha. Ayaw lagi ko binuangi, Jons. Nahigugma na baya ko nimo. Ay, kabala ka. Dili mahitabo nga binuangan ika. Kay lahap ka ayat ika, Jill. Salamat, Jonsky. Ha? Unsay mo balhin? Mao na, Jons. Karong abi sa klase, mobalhin ako og laing eskwelahan. Nga naman, Jill. Ano mo balhin man ka? Mao mo gusto nilang mamag papa nga mobalhin kog eskwelahan. Aron na ako'y kuyog inig pauli. Malayo na di ka na ako ini, Jill. Ayaw lang gud kaguol. Mahimo ramang gud nga magtawganay lang ta kung may time ta. Ayaw ba akong kalimti, Jill, ha? Dili na mahitabo uy. Ikaw pa nga, love na sad ti ka. Salamat, Jill. Noong sam ka, oy. So ka lang di balik eskwelahan si Angel Rose. Guol na magkikagnaw. Maugid. Di lang malikayan mga parts nga ningawon ko ni Angel. Oh, natural naman ko na kay uyab gud mo. Aron bawa ang imong kamingaw ni parts. Kung wala na klase, tawag siya. Kumusta naman ka, Jill? Okay naman, Jones. Wa kami ngawan ako. Gimingaw, uy. Parehas na ita. Gaming sa kunimo, Jill. Magkita ta, Jill. Hala, pasensya na, Jones, ha. Dili kita pwede magkita. Unsaon, busy man kayo pas kung pag-eskwela agad. Okay ra, Jill. Sige lang. Maghuwat lang ko kung anus aka may time na ako. Naunsa, Miss Angel Rose? Dili naman mo reply sa akong mga chat. Huwag tawagan. Dili sa mutubag. Nganong ka ni siya? Laka, Bart. Nakakita itong lain mo uyab, uy. Part, nahimo ba? Ayaw ko kumidjahig ng anak Di ko medya ako, Bart. Di na ko siya ma-reply sa mong mga chat. Masato pa, may lain na itong uyab sa Angel. Unsa? Naman siya, uy. Bisag unsa na lang akong gibuhat. Di na magid mo reply sa akong mga chat o text, Angel. Iya na tingali kong gikalimtan. Naunsam ka, eh. Pagkaam ka ng babae, eh. Kung wala siya gusto ni mo, iya pamugos. Part, Bitaw. So, Parehas gina mo agad. Basta wala na gusto na mga mong uyab. Aw, mangita biglain. day. Wala mong kasabot ako, Part. Naigugma akong Angel, Part. o lagi na igugma ka niya. Nga usaban na ron. Nga wala siya magparamdam ni mo. Mamugos na ka. Di maayo pa day. Inom ta, aron hawa nang kaguol ni mo. Bitaw, Bart. Inom ka. Ano makalimot ka, Angel? Nya, musta naman ka, Bart? Part, okay na. Okay na gitan. Maayo naman part. Kay mag-uol sa mi part. Uy, kung mag-uol ka. Maogit, Bart. Kay Bart, good da. Salamat kayo ninyo mga Parts, ha. Kay hinahinan na sad ko nga nakalimot ni Angel. Mayo, may nun. Ako pa na mo part, no? Aron, dili na ka maghuna-huna atong Angel. Nguyab na laglain. Maogit, Bart. Ano pa? Kinsama sa akong panguyaban, Part. Oh, pakita sa Facebook. Kinida. Ni anak ko ni friend sa Facebook. Kuha para ba ni Bayana?
Makikita ko niya. Ako ning diskartihan. Salamat nga nisugot ka nga magkita ta. Isa. Ang naman ko ko'y gipalit, maong hapit lang sa ko pakikita ni mo. Nang sa ko, nituto ka magmaay na ko. Kapahan ni mo eh. Salamat ha. May uyab na ka sa? Wa pa. Sure ka? Tinod bitaw ako uyap. Nga naman. Pwede ko manguyab ni mo? Ay, sorry, Jonski ha. Dili ko mo patol og parehas nimo. Ang gusto na ko nga mauyap ka ng tinuod nga lalaki. Kita na uy. Pwede na makig-friend ka na ako, pero dili mahimo nga makauyap ta. Kay lalaki ang akong gusto og dili tomboy. Isa. Kunin na lang akong tagay, babe. Eh. Kaya ng tagay, ay. Naunsa naman tao niya eh. Ikaw man hagad mo inom. Sa may problema nimo? Bitaw, Bert. Sulti ko nun sa problema. Kaya atong punan. Sa! Taw. Taro nga, simplan kang uy, buwang nga ka. Yay. Yo, na part. Uy, no. Dukro, eh. Joke. Naon sabi ka, Bert? Busted ko sa kong ipanguyaban, part. Ha? Nung maginom ta. Oh, Inom. Mo ba? Ay na problema ha, Bart. Ana araman ang life. Bitaw. Ito. Hanap ta mong life. Nung inom ta, part. Alam mo ba, ning kasakit sa dughan. Sige Bart. Ubanan ka na mo. Inom ta. Naunsa naman ka, Jonski. Nagsige naman lang kakuyog-kuyog sa imong mga barkada. Ma, Pero nga nang imong kinabuhi ha. Nakadugog ra ba kong balita nga nagsige na lang kag inom-inom. Kaya nabasted kas imong gipanguyaban. kuan, ma. Hayo padaanan kong magugma, uy. Ikaw rin gibuang ana. Ako pa nimo, makonsentrate kas imong pag-eskwela. Sakto sa mama niyo, Bart. Ay pag-unaon ang babae eh. Concentrate na sa imong pag-eskwela. Mo lagi, part. Ako na sundon sa mama. Di na ko pada sa akong feelings, ay. Ati mananan ako itong pag-eskwela, part. Salamat. Wa nagyo klase. Makauli na ko sa amo. Kay aron akong matabangan si mama sa mga trabahoonon sa bahay. Sa man yung nanuwag? Nambir man eh. Lo, Kumusta? kinsa ni? Grabe nga, kalimot ako sa kong tingong. Si Angel Rose ni Uy. Angel Rose? Ikaw ni? Ako lagi ni. Magkita tabi. Kumusta naman ka, Jones, uy? Ikaw, kumusta? Kay nakalimot ka na ako. Pasensya na ka, Jones, ha? Busy ko sa akong pag-eskwela, uy. Wala ko panahon sa akong love life. Mo ba? Nakahuna-una lagi kag kontak na ko. Gimingawan ko nimo. Atik. Tinuod bitaw. Gimingaw ko sa una nga, parehas pa nga itong eskwelahan. Kaya pero may mantang magkuyog. Mo lagi. Nya. Kumusta naman? Nagipuli na ka na ako? Milain na kang uyab? Ha? Wa, uy. Lain good town. Ikaw paghihapan na akong love, Jonski. Oh, tinuod ka, Angel Rose? O lagi. Bisan todo, dili ka tinuod nga lalaki, pero... Love, takaayo ka, Jonski. Salamat. Salamat, Angel. Dako ang akong kalipay kay nagparamdaman og balik si Angel Rose nako. Maayo unta og siya na ang akong forever. Dinhin lang ko to. Daghang salamat sa pagpagading akong tampo. Power sa remen. Ayaw nga daw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon kini nga konsuliran. Ilabi na kaninyo doktor ni Obra ug attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suliran. Ako si Lulong, hingkod ang pangidaron, minyo ug may anak. Punto legal kining akong suliran. Bahin kini sa nahuman akong kwarta sa among kompanya. Aron inyong masabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Long, lihok naman kaayo ang atong anak. Ug magsakit-sakit akong tiyan kung mabusog na siya. Basig manganak na siguro ko karong si Manasa. Oh, suma. Unsa may mong pamati? Og paabot naman sa nimo, di ba? Oh, sunod si Mana ang akong paabot. Apan murag magsakit-sakit man siya, uy. Dili man mulurang bisan pa og akong haplasan. Kung mao na, mangandam lang tandaan. Gamay ra ba ini nga kwarta nga atong hinipusan da? Lagi kay maghinahinem sad nato gut alang sa atong panginahanglanon. Unsaon na ni nato? Kuan, magkas-advance lang ko sa among opisina day. Basin pa day sugdan ko para panganak nimo.
Unya ato lang datadatahan. Sige dong, sige. Kay mo nag-umanakay na gyud ko. Okay, sir. Yes, sir. Salamat, sir. Bye. Unsay pong sa tong amo, miss? Ay, okay na. Nisugot na si sir nga mo cash advance ka. Alas pagpanganak sa mga asawa lo. Ay, salamat itaon sa Ginoo. Pertir ginako taong ampo samtang nakigistorya kang Sir Miss Chris. Nga unta, maukihan lang akong cash advance. Salamat kay tabang ha. Okay ra long, uy. Ay, kadiyot ha. Kaya ako sa i-process ang mong cash advance. I-record na ako. Pila gid mong huwaman lo? 5,000? Oh, paigo na tingali ni no. Kay tinig ko matadyang gamay. Okay na tingali na, uy. Basta normal lang akong pagpanganak. Ampo lang taan, ha. Unya, unsa may paagi sa pagbayad nimo ana, ha? Sinima naman ang imong sweldo isip plant mechanic purchaser sa inyong kompanya. Sinima na sa mga akong deduction day. Tag 500 ko na matag simana. Ala, kadugay pa anak nato mahuman og bayad long. Kuan kinang 1,000 na lang tingali matag semana. Ha? Makaya ra nato kung imong 1,000 ang semana, di ba? Ano madali ra sang maimpas. Kaya sulaan ang maghuna-huna tag sige, uy, nga may bayron nun tanghuwa matag semana nga dugay mahuman, uy. Kapoy kay nang huna-hunaon nang doon natay bayran nagsige. Na, sige. Ako inon ang among sekretary nga itag 1,000 lang ang akong deduction matag simana. Aron dali na ako mahuman og bayad. Ay, okay na tulong, uy. Kay ako na biya naingan si Sir Baya. Unya, naka-encode na sad kung pila imong deduction matag semana. Ingon magud ang akong asawa nga dugay kuno namong maimpas kung tag 500 ang simana. Kuan na lang kuno tag 1,000 na lang kuno. Ay, okay na lagi na. Timot-timutan lang gud na nimo. Maimpas lagi na kadugayan. At least sad ba? May dako pa ka mahibilin sa imong sweldo. Aron po din ako magsab-usab og tawag ni sir. Kaya maikog masigig panawag, uy. Nga mo lagi happy akong tuyo. Mabayan sa imong pagpangutag kwarta. Miss Chris, Ay naunsa man sila nga magbuot man ug unsaon na to pagbayad ang imong cash advance. Agay noon sa ka? Ganila rin nagsakit-sakit akong tiyan. May interval ang sakit ba? Ako nung gitawagan si mama. Ingon siya, basig nagbati na kuno ko. Mao nangandam na ko sa atong mga gamit kay basig mga anak na gid ko. Oh, kun mo na. Adto na tadaan sa ospital day Alma. Di ba? Impas na taana. Sige, ako inon ang among sekretary. Aron maripanan ko anang iyang gididak nako sa akong sweldo. Wa pa ka maimpas lang, uy. Ha? Kuan mong good miss. Nagtimaan masagong akong asawa sa akong deduction. Mao nga nahibaw siya nga impas na ni. Ay, paligid-taon mo, maimpas. May 5 pa gani mo ka bayranan? Ha? 5 pa? Tagai ko nung kublista sa akong nabayad diha, miss. Kung ngano nga napakoy balance sa akong cash advance. Sige. Wala problema lang. Kadiyot ha. Darang lista sa imong nabayaran lang, oh. Kini nga mga pizza, matag Sabado, kundi may imong sweldo, mao ni dinhi makita nimo. Tanawa, oh. Nagsugot kag bayad July 11 ug maimpas ka October 17. Tempa. Kaduga na gud ana, miss. Kining pila man ay bayaran na nako tanan. Aw, pila din ni kasimana nako bayran. Ngamurag daghan naman eh. Kuan, 15 ka semana. Ha? Nganong kinsi man kasimana nga 5,000 naman ang ako nahuman. Napo kasimana ra untang magbayad ko sa 5,000. 500 times 10 di 5,000. Ang interest elong. May interest ito. Alalong, uy. Nangutang magkakwarta. Di may interest kit na. Pero wa man ta magsabot nga may interest to, miss. Kay kas advance man to. Unya kadako sa nag-interest inyo eh. Balig 5 man kasimana pa nako bayran. Ginoo ko kadako ini eh. Bayran ako sa 5 kasimana tag 500. So 2,500 day nga akong interest. Oo. Kaya nabuntang man nga, 4 ka buwan nimong bayran. Unsa? Ha? Dako aso ng interest ba long? Kadako niya ng 2,005 eh. Usa ka sakong bugas naman na. Mo lagi unta. Unsa man nga to kupan niya eh. Ay, Nilagan ko ng huwam kay abin ako wa interest. Kay niya tabag trabaho din eh. Mao nga mikas advance ko. Dako man hinuon day kayo tubo. uy, reklamo ba yoy? Di na makiangayon ang ilang gibuhat.
Misway na kog duol sa duli. Apan di man sila mapasalig. Maong ninyo na lang ko bidangop. Kay gusto ko masahid kung husto ba ning ilang gibuhat nako nga kas advance man ang among sabot sa paggamit ko og kwarta. Katadatahan matag semana. Man mi magsabot nga utang ug may interest. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, may kas-advance ko kwarta nga 5,000 sa among kumpanya alang sa pagpanganak sa akong asawa. Kas-advance ang among sabot. Apan, pila man nag-interesan og dako? Nag 7,500 naman ang 5,000. Gusto ba ang ilang gibuhat? Unsa man kalainan sa huwam og utang? May kalainan ba? Kadahang pangutana. Wa ko'y gipirmahan nga ang akong ikas-advance dunay interest og ingon niya na kadako. Kay kun habaw pa lang ko, dili gid ko mo kas-advance. Obligado ba ko mo bayad ana nga wa man ko'y gipirmahan? Ikatulong pangutana. Sila pa ang nagbuot kapila ko ni bayran. Gusto ta na mo nga 1,000 na lang matag sweldo ang deduction aron dali maimpas. Apan bitag 500 nila matag sweldo nako, baong dugay nga naimpas ug dako na hinon kaayog interest. Gusto ba nga wa ko nila pahibaw adaan nga dunay interest? Ikaapat og katapusan. Miduol ako og doli bahin ini. Pan di man sila mo pasalig. Unsa man di ang akong buhaton ini? Nga magsige magin sila didak nako nga impas man unta ko. May gisend ko nga picture sa breakdown sa akong bayranan. Wa man ko mahibaw nga may interest to. Ubayad ba ko ni ana? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lulong. Mayong adlaw mga sukintig panginaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug kauban ang ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami gihapon ang muhatag og tambag tubag sa inyong mga pangutana ug problema na may punto medikal, punto legal, emotional, personal, mga problema sa mga karelasyon ninyo, sa inyong pamilya, sa imong bana, sa imong uyab, sa imong asawa, sa imong amiga. Ayaw na din mo pagduha-duha ug ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Muni iyahang mga pangutana sa ato ang letter sender kani si Lulong. Una niyang pangutana ni cash advance kog kwarta nga 5,000 sa among kumpanya alang sa pagpanganak sa akong asawa. Cash advance ang amo ang sabot. Apan ila mang giinteresan og dako. Nag 7,500 naman ang 5,000. Husto ba ang ilahang gibuhat unsa man di ay ang kalainan sa huwam ug utang? May kalainan ba? Wa gyud nay kalainan. Pareho naman ang termino sa huwam ug utang dong, no? Ang ako lang yung pangutana nimo ani. Huwam ug utang pasabot ana, nagitagaan kag kwarta kay nagkinahanglan ka, unya ang sabot iuli nimo, no? Whether na ay interest or not ug magdepende kausahon ba nimo uli or imo siyang data-datahan, okay? Pareho ra na sila. Ang pangutana lang nato kung naabay interest ang imuhang pag-uli or pagbayad anang imuhang utang. Way kalainan ang termino nga huwam ug utang. Ikaduhang pangutana, wa ko'y gipirmahan nga ang akong i-cash advance mag-interest ingon ug ingon ana kadako kay og hibaw-an pa dili unta ko mo cash advance, obligado ba kong mobayad? Ana nga wala man ko'y gipirmahan now. Ang akong pangutana nimo Lulong mauni. Ang kanang kumpanya di man gyud na kanang unexpected, normal man na sa mga kumpanya nga naagi mga empleyadong magipit ug magkinahanglan mo cash advance ug utang. Naabay palisiya ang imuhang kumpanya kabahin sa mga pag-cash advance sa empleyado or kanang paghuwam, no? Kay well, ang imuhang ingon huwam ug utang lahi, pero tao parehos ra na siya. Pero kani atong gitawag na cash advance ug utang or huwam mao ni ang lahi. Kay kung moingon kag cash advance but pasabot ana imuhang giuna ug kuha daan ang imuhang sweldo nga wa pa nimo matrabahuan. Whereas kung nangutang ka, lahi yun na, nang huwam ka og kwarta, mao na ang posible nga whether na nga posible nga naay interest or walay interest. So ang akong pangutana unsa may policy, wa man nimo nasultis imuhang suwat no Long, kung naabay naabon say policy sa inyong company kabahin sa cash advance o kanang panghuwam o unsa man gyud ang imuhang giingon didto, mo cash advance ka or mo utang ka. Kay normally kung cash advance naalay limit no sa pila ka porsyento baron sa sweldo nimo kada kinsinas or kada buwan nga pwede nimong mahuwam or ma-advance. Ang policy pod sa kumpanya naapod na ilahang policy on kanang pagpautang pod. So una na ang dapat nimong klaruhon, una cash advance ba to or utang. Ikaduha, kung cash advance to usually wag na interest. Pero kung utang to unsay palisiya sa inyong kumpanya kabahin sa interest. Kay basin gini-issue na daan og memo ang inyong kumpanya, wala pa ka nang utang, existing na nga policy nga mauni ang polisiya nga kung naay mangutang mauni interest niya, wa lang ka nagmatngon or wa ka nakahibaw. Okay? Ikatulong pangutana, sila pa ang nagbuot. Kapila ko kini bayran. Gusto unta namong
tag 1,000 matag sweldo ang deduction aron dili maimpas. Apan gitag 500 ni nila matag sweldo aron dali maimpas. Apan gi 500 nila sweldo aron madugay kinig impas. Husto ba nga wa ko nila pahibaw adaan sa interest? Dili sad siya sakto because katungod man na nimo isip kaning atong gitawag sa English nga termino debtor or nanghuam nga magkasinabot gyud mo kung unsay terms and conditions anang inyong kasabutan sa pagpanghuam, pilay interest, and wa man puy makabuot nimo kung pananglitan nagsabot mo nga 500 karon pero kaya day nimong mobayad og 1,000 unya maimpas nimo sayo, di man pwede mo kabalibad ang imong gihuwaman ana, no? So dili na sa ingon ana. Ikaupat og katapusan yang pangutana, ni duol na ko og dole bahin ani apan dili sila mo pasalig. Unsa man day ako ang buhaton nga magsige man gyud sila og deduct nako nga impas naman unta ko. May gisend kong picture breakdown sa ako ang bayranan. Okay, nakakita ko no sa imuhang breakdown, pero kani nga computation ilaha man ni, no, nga computation ang ako alang nga pag adto nimo og dole long, wa man gyud labot ang dole ana kay ang kaning pagpangutang pag-cash advance nimo personal man ni nga transaksyon ninyo ug di man ni kabahin sa imong pagpangempleyo, no? Ang dole ang jurisdiction ug authority sa dole kabahin man sa mga kondisyon sa imuhang pagpangempleyo anang imuhang kumpanya unless makaingon kang illegal na ang ilahang deduction. However, naamang authority pud ang dole nga pwede mo makahangyo didto kay pro labor man gyud ni sila, mutabang man gyud ni sila sa mga trabahante nga mapatawag ang kumpanya unya masuway mo og mediate, no? And mahusay mo para makaklaro mo og subay nga naay klarong sumada ang inyong utang ug mapahibaw pud sila nga nangutang na gani ka kay wa kay kwarta samutan pa hinuon ka maglisod og bayad, no? So pwede ka mo adto didto kanang single entry approach na to sa Department of Labor and Employment kung asa ka dapita para matabangan ka ug mahatagan kag assistance. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugulanon, dinhiga pong sa tuwang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Man Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat, stay safe mga sukintig paminaw, og maayong adlaw.